Ngano man gyud nga ang mga asawa raman ang pasagdahan sa mga trabaho sa balay. Nga pariha man mo nagdala og kwarta sa inyong pamilya. Kay pariha man mo duha na mga trabaho. Ang asawa na trabaho, ang bana na is trabaho. Ngano man gyud ang asawa ra may pasagdahan og trabaho. Kung imong asawa manghugas plato, ikaw nga bana mag-mop ka sa inyong sawog. Di kay huwaton pang imong asawa nga mo mag-mop sa sawog, ikaw mag-cellphone ra ka. Dili na maayo. Kay kini pagtabang gud sa usag usa dili nga nakinahanglan gyud tabangan, dili na siya mao. Nitabang ka kay mahal nimo ng imong kapikas. Di ba? Kay kamo lalaki, kung mutabang mo sa trabaho sa baray, dili na nagpasabot nga nawa na inyong pagkalalaki. Maminos na inyong respeto. Dili na mao. Kayong tinuod nga kusgan, tinuod nga lalaki, mo tabang yun sa iyang kapikas sa mga trabaho nun. Kay kun magtinabangay, malipay. O malipay, maayo ang relasyon kay naay gugma. Diba? Thank you for watching.